Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Achilles. May bako ka man. Sabay nahitabo ni mo. Abi na ko nakabawas ako sa nasunog na Mumbai. Amo na matya nila ni Papa o ni Mama. Ingon man sa kumanghod. At ilan na sil. Kay, unsa ba ka nang ipanuti mo? Wa ko makasabot. Diin ka man gigikan. Dito ka gyud sa inyong gikasabutan ni Sir Divino? O ate, Ginoo ko. pasiluan lang ko ate. Gusto naman ako magkabawas sila si Mama o si Papa. Hasta si Angel. Magkabawas sa sad. Pero, O sa may pero. Nagunsa man di ay mo si Sir Divino. Ah, asa naman ang giingon mong duha ka tawo nga maoy mihug sa patayng lawas ni Angel sa pangpang? Ha? Asa naman? Unsa man tuan na sa mga pulis? ang nahitabo nila ate. Parehasab sinatabo nila ni Mama. Nasunog sab sila? Oo. Pero, Kadiyot. Hello? Oh, ikaw di ay niya, Sandra? Ani, ana, karon pa kyud. Sige. Sige. Bye. Si Ate Sandra to nimo. Hasta siya na bala ka. Nagsusi kunia ka na ba? Kadiyot. Kay mag-andam ko pagkaon mo. ayan lang ate. Busog bang ko. Mikaon na day ka. Wa pa. Unya, nganong nabusog ka man? Achilles, ayaw ko hatakig dugang problema. Kumapas mo ka, dako ng problema. Naipaw ka ba? Kung sa gipati ko, sobrang kakulpa, kabalaka kung naunsa ka na, kay wa ka man ang hinako. Tinoon, naibaw ko kung asa ka paingon, pero wa tagatuguti. Pero nagtuman gid ka. Huna-huna ako nung maayo pa ang ibang gibuhat. Dili maayo ate. Siluwa ako. Wa ka lang mahibaw sa kahasol nga nahimo mo, Achilles. Nauwaw na kay ko ni mo ate. Pero sige lang. Di na ni mausab. Isaan ako. Giisip ta na kang tinuod kong manghod. Sakitan ko kung may daot ang mahitabo ni mo, Achilles. Basta please lang. Ayaw na nig-uspa, nakasabot ka. Oo ate. Dili na. Ate na sil. Promise. Hinaot pa unta nga. Wait tao ni sa Divino din sa akong kuhanan og newspaper. Kinahanglan nga ang trabaho ko. Kay maikog lang kayo ko ni Kuya Agwa. Nga may naglebe na akong kapuyan ug hasta pagkaon. Nya. Nya pa yung mga paninda nga iyang gihatag. Mao ako ni pahimuslan. Ay. Asa kasi Kuya Agwa sa. Wa mo gid mauli. Kahapon lang. Naabtan ko gabi sa pagsigig inatang niya sa atbang sa punerarya. Migawas lang minatay gahapon. Huwag siya maabot. Ug si Achilles, wa sa bubalik gahapon. Ingon siya kay moadto siya. Uy. Naang tigbagsak sa mga newspaper. Napaduol ko. Hala, ang headline. Upat ka tao, napaig sa sunog. Uy, wa pa maili ang upat ka tao. Gituhuan nga, tulo ka lalaki. Ug usa ka babae ang nakitang napaig sa maong sunog. Kangilngig. Balakaw na ko eh. Balikan ko ako mga suki kanhi. Gawas lang ni Ma'am Claros.
Kumusta na ka siya? Meroy, adto na ta kay basig maabta na sa tas traffic. Pagdali, malate na sabgo. Uy, naa na sa newspaper. May balik na sab si Jeric. Ha, kinig yung bataa. Good morning, ma'am. Daan pa ko. Ma'am, wa ko mamakak. Tinuod na akong ipanulti nimo. Tabo lang sa tinuod nilang pagkasila. Ang kayo nga, gipakita nila ni Madam Doria o Sir Divino. Sila ang utok sa mga kidnapping sa mga bata, ma'am. Wa ka mahadlok nga mapreso tungod anang gipanulti mo, ha? Wa, madam. Kay, hapit ko nila mabiktima. Palihog lang, madam. Paminawa ko. Niya, ulod ko sa mga tubangan para magpamatuod nga. Wa ko mamakak. Barog, Jeric. Sakay sa sakyanan kay magsulti tagtaro. Salamat, ma'am. Salamat. Meroy! Meroy! Haskang, imposible ha. Di ka tawakan. Pero, oy, niya lagi ni madam. Unsa ba giyaw-yaw mo, Meroy? Ay, balita sa radyo, madam. Karon pagyad. Ang nabalita kagahapon ba nga? Naapilo kasunog atong giingon mong tindahan kanhi sa mga pintal. Katubang, upat ka tao nga gituho ang babae ang usa. O, lalaki ang tulo. Oh, nga naman. Nawagtang sa marge. Unsa? Na, sige parog balita. Kay, nagubot man ang empleyado sa panerarya. Tiyaw mong, nawa ang upat kami natay. Mauna ang niaron sa balita. Oh, pero, ang balita nga, nawagtang. Karon pa, may tabo. Sa radyo na ako mabati karon pa. Mamina pa gani ang tako, pero, mga to naman ka, tamam. Sa stereo sa auto na lang tiwas ug paminaw, Meroy. Adto na ta kay basig maabtan pata sa traffic. Ma'am, niya lagi ng bataa, ma'am. Muuban ka na siya nato. Aw, di ay ba? Gusto ko yawa ni nawagdang man. Nawa ang mga minatay. Napay na suro si mga adlaw, nawagdang. Dito sa Burgess, Pudirarya. Nawa ang upat kami natay. Sila kasi Madam Doria ang inaipasabot. Magdali ko pa uli. Ihatod ko na yung sudaan na Italian na sila. Pagkaman, magsusi ko. Hala! Kanang sikyan na nagparking doon sa akong agyanan. Ang sakyanan man ang ilang gigamit ni Madam Doria o ni Sir Divino. Naog. Hala, tinuod ka ni. Hala, si Divino. Siya yun. Agiles! Ni ada din ang inyo? Ako yung tuyo. No. Na-surprise lang ko nga nakitaan ta ka din Ang tinaw si Sandra ang giyani ko. Ugwa ko magdahom nga taga dinhi kawasab di ay. Tabi na ni mo kay. Nagdali ko. Bebe, kariyo na. May mo bag buhian ni mo akong bukton siya, no? Wa ka ba mahibong nga nakakita na ako, Achilles? May bungon ta. Kuno pa ko mahibaw ng mga sako po sa demonyo. Usa! Yan ka na. May nagpaluyo ining bata. Kung sikin sa kaman, di ka magselbi sa gahom ni Doria. Achilles? Kinsa man ang gilili niya sa bintana? Achilles, mga na ta! Una na lang, te.
na sila. Miuban niya si Ate Sandra. Huy! Ate Lena sila. Kinsa kilili ni mo diha? Ate, uyab ni Ate Sandra si Sir Divino. Ngano nagkapangutan ka man ana, Achilles? Tuwa siya. Nikuyog siya ni Sir Divino. Unya, uyab na di ay. Di manggod. Hoy, ikaw ha. Maghusay pa ta unya. Nagtuman kay gud sa imong gusto ha. Unya, Niyan ako, ate. Niyan ako. Ano lang kasuko. Dali na. Mga na ta. wow. Kanindot ko tinindapit ha. Overlooking sa syudad. Kang kisa ning bahay Divino. Mo ni. Oh, uy. Kadali pa ni mo nakaipis sa Bino. Pila na. Ay, minibar. Yeah. Dawata. Imported wine, ha? Like it? Siyempre. Okay, cheers. Mo sa tong pangutana mo kanina. Ingon ko, kang kinsa ning bay. Ato? Oh. Oy. Sorry. Nasunipan ko si Bino. Nakalitan ko si imong gisulti ni Bino. Naibaw ko nga ingon ana gid ang imong reaction. Ug babaw na sad ko kung unsay isunod mong isulti. Nga ikaw, GRO. Kadaghan ang makabati og offers sa mga customers nga patukuran og buy, hatagan sa tanan basta higugmaon lang. Wa na ko isulti, ha? Ang tinuod lab takay kag tinuray. Ug unsay ikasulti sa imong asawa nga rin ako? Nga ako ingrata, ha? Nga human sa tanan niyang gibuhat sa kung pag-umangkon, giilog ko ang yambana. Ingon anak Divino, Bisan ingon ani lang ko pero wa ko mangandoy nga mahimong kabit. Ug labaw nang wa sa kong bokabularyo ang pagpangguba og pamilya sama sa gibuhat sa uban. Ay, gipasamot mong akong pagday kanimo, Sandra. Mr. Divino, sir, tingalig nagdamgo ka. Mong pagmata, uy. Sandra? Kung nahibaw pa kung wa di dinhi ang imong asawa, ay pagwa na lang ko ni mumuuban. Imo kong giilad, ha? Sandra Pamila. Ako ang paminawa, Divino. Ah, I-focus ang imong atensyon sa imong asawa. Ayaw siyag pinuangi. Tungod kay buutan si Madam Doria. kung ingnon ta ka, nga di na ko siya asawa. Ha? Di na ko asawa si Doria. Kundili, ako siyang amo. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!